padong na meron sa Budlaan Falls. Ingon nila nagbaha kuno. Nagbaha kuno pero amo suwayan kung ning tuang na ba ang baha. Muna kasagaran nga giyan padong sa Sirao. Ang Budlaan Falls pero karon amo pang i-try kung gikan mo daguan. Kunya amo i-try kung wa pa ning tuang na bagyod ang baha. Nakaduog mo aron nanataron na naabot na mi sa tiilan sa falls o tinuod gyud ay medyo nagbaha gid to ganiha kay ang color sa tubig kay brown. It's almost 30 minutes nga naglakaw mi nagtiniil nya karon na nami duldol nami gamay sa main falls. Main falls ta sa atong gitamakan kay wata kay bahaw nang kuan ba ni siya lawom or dili. Kita mo na medyo tungason ang kinang part. So kinahanglan mi magbantay kay mga bato dangog kayo. Una nga tingaron tinguan kinahanglan gi kag grip nga sapatos, trekking shoes nga makupot sa bato. Kung dili tingulan ang tubig ani dili gini nga ni ka brown. So murag clear gini siya unta pero karon kay kusog man ang uwan gani ha. Mo na nga makita nato ang main Kabang Falls. Ang Budlaan brown din kay siya. Tanaw murag lapok din siya gikan sa bukid ba. Nga ning dagay-day kay umos. Atong adtuon sa magpaduol ta para makita nato ang unsa kadako ang falls. Para makaabot mi diri sa babaw amo nang gilakaw diha sa kami diri sa kilid ana ug hangtod diri mo ni nga nakaabot mi diri sa babaw sa main falls. Ang among gibuhat karon kay kuan siya river trekking plus rock climbing from the side sa pool sa falls. Kinahanglan mi mo tungas na sad padung taas. Okay, namin din nabot sa Sirao
the time and I'm coming out to play. Get on that beat, I wanna misbehave. Yeah, go, go, look at me, go, go, make me wanna fly, fly all the time. Shining, I'm shining now. Makes no difference if the world ain't listening. I'm never gonna change. So what if I'm kicking up dirt? I wanna be heard. Silence ain't my thing. I'm gonna shake off these boots and dance down in the pouring rain. I'm crazy, baby, insane. I'm crazy, baby, insane. I move aside and I'll come crashing through. You can try and hang on, but I'm too fast for you. Yeah, go, go, look at me. Nangapi meron unya ang uban na ni kay nag-prepare na para mo naog sa ubos niya. Ang among kauban na ni mo backtrace sila sa dito sa among giagian kapon. Ang uban na ni kay nagluto kami dire kay nag-prepare mi sa among kanon. Lain klaseng tent ang nadiri. So dito dapit sa ilaha kaya dihadapit diha kanang tapad sa kuan, tapad sa puti kani kay usar ni kapulang gamit ani. Gibantingan na og kuan gikan sa kilid. So the rest kasagaran to makita kay mga dome tent kani kay ano siya 2 layers mo diri dome tent sagaran dome tent pero 2 layers pod yung sa diri tadpol. Ubos niya akong mga kauban ning back trail sila padung the same way sa among gagian dito gabi. Kaya karon padung nami uli diri mi agi sa Eiyan Heights. Mo ni diri ang daan padung Kan-irag Peak katong among gi overnightan. So diri ta mo agi diri to sila agi diri mo agi ang uban. Kung ganahan dili sila maglisod-lisod, kung di sa ganahan mo agi sa dito sa Budlaan. So dire sila agi. So magsakay sila gikan sa Jiway, magsakay sila og habal-habal, ipa-drop off sila diha sa Tumoy. Lakaw sila pa doon diri and probably it will take them less than 1 hour to climb the peak. So muna siya ang view sa kuan. Isang view sa Eiyan Heights. So dito dapita dito mi mo sakay og habal-habal padung na sa Jiway.